Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanino. Mga igsoon, aniya na kita sa ika-30 nga Domingo sa tuig. Ug karon maandam kita ning maong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa ato mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaday sa iyang mga tao, dinisayuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagawom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagaling ko sa to sa amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusan Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himuang nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon ni Sirak. Ang Ginoo makiangayon og dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang panghukom batok sa kabos. Kung may usa ka tawo nga mag-ampo nga siya kilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kung ang mga ilo ug mga byuda mag-ampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya. Ang imong mga pag-ampo muhangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon mosaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini hangtod iyang tubagon, pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman o nga ang sadan silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan maniya kanunay sa akong baba. Maghimayang akong kalag diha sa Ginoo. Makabatikan ako ang mapaubsanon ug kalipay. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug dautan. Arong mapapas ang ilang handumanan dinha sa yuta. Sa pagtanaw sa matarong, nagapatalinhog kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kalisdanan, hiluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo haduol sa may nulsulon ug kasing-kasing. Ug luwason niyang mga naguol. Luwasa sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Kinutlo gikan si kaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna
nga iula ang akong dugo. Panahon nga mobiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba, ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon kitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong, nga niadtuon niyang adlawa, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom, og dili kanako lamang, kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako, og mihatag kanakog kusog, aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeyo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagug kaluwasan, dalaygon siyang labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa pinimo. Inutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo, ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo, nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat sa langit ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nagingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis o dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigan ikaw, Kristo. Natuningon ba nga, it's so hard to be humble when you are great. No? Kana, dipindi og unsa imong paglantaw sa imong pagkangilngig. No? Ug mo dawat ta og credit sa tong kaugalingon sa tanan natong gibuhat, how yun ta? Nya, mabot ang panahon nga, magunaw na ta nga, wala ta manginahanglang Ginoo, kay mahimo man nato tanan, no? Collectively, no? Ang katawhan, karon labi na with the aid of artificial intelligence, no?
mura ba og mahimo na to tanan? Na natay teknolohiya, do natay gahom, no? Ya mura ba og we can do things on our own, no? Mahimo ganan to og gubon ang designs Ginoo, no? Ang babae mahimo ng laki, ang laki mahimo ng babae, no? Yung daghang kita giguba nga plano sa Ginoo. Kay usahay gud magtuo ta nga mahimo na to tanan, no? Muna nga spiritually do na po'y tendency no nga makaingon ta nga ang atong pagampo, paghambog muni contrast sa kubrador sa buhis ug sa Pariseo. Ang Pariseo nagampo, nagpasalamat ako kanimo Ginoo. Pero unsa may ang pagampo? Bahin sa kagalingon. No? Nanghambog siya. Nagtuman ko sa balaod, nihatag ko sa akong tithes, no? Ika na puno, nga bahin sa akong abot, etc., etc. No? Nagpasalamat ko nga di ko pariha ni akong silingan, no? Inay, mudangop siya sa Ginoo, mudawat sa iyang pagka, walay mahimo kung walay Dios. Ang hambog siya, no? Murabag, nangay sukli sa Ginoo, muni ako nabuhat Ginoo, sukli ko. Ang kubrador sa buhis, sayod nga, wagid siya ay bili at tubangan sa Dios. No? Ano iya mahimo, pakiluoy ra gyud. Kaluoy ako nga makasasa. Mauwaw gani siya muhangad. No? Kung nagitataw ni Jesus, no? Nga ang Dios is happier with a repentant sinner than a proud saint. No? Magunsa man ang santos nga hambugiro, wa man naman ginahanglan Ginoo, no? Pero ang tinuod gud nga santos po, ang trademark sa santos, mao nga aware siya sa iyang pagkamakasasa. Muna nga tungod sa iyang pagkaamgo sa iyang pagkamakasasa, di niya malikayan nga manginahanglan gid sa Dios. Kana bitawng usahay dugay kay way kumpisal o niya moingon lang nga wa ko'y kumpisal kay wa man ko'y sa, no? Mura bitaw kana sang tao nga way kaligo kay wa man say buling. No? Mga taong grasa ba, no? Ngano maligo man nga wa man ko'y buling, no? Pero the more you clean yourself, the more you notice that something needs to be clean, no? Mas limpyo ka, no? Mas nakita nimo paginahanglan nga magpabilin kang limpyo. Ibang man taan pag pandemic, no? Mura tagbuang sige tag panghunaw og alkohol. Ay gusto ta nga sterile, no? Limpyo gyud, no? Pero kung natong sumayon no, sa atong relasyon sa Ginoo, sa unang pagbasa, no, ato nadungog nga ang Dios naminaw sa mga mapaumsanon. No? Kaya ang mga dili mapaumsanon, God, dili anda maminaw sa Ginoo. O di ta maminaw sa Ginoo, unsa may atong ikapadayag sa Ginoo. No? There will never be a conversation kung one way. Ay, munig himo sa Pariseo. Sige naman pagbasa si San Pablo ningon, I have run the race, no? Nahumanan ako ang lumba. Mura siya nanghambog ba, pero ang iyang ipadayag mao nga, nahuman ako ang lumba tungod sa grasya sa Dios. Muna mapasalamaton siya, no? Nga kung di pa tungod sa Ginoo, di gid niya mahuman ang iyang misyon. The humility to accept, no? Nga ang iyang kalampusan tungod sa grasya sa Ginoo. Muni nagkanindot sa ehemplo ni San Pablo. Muni ang mga pagbasa, tataw kayo nga ang mensahe mao nga ang mapaubsanon, paminawon sa Dios, kay ang mapaubsanon, andam man pod maminaw sa Ginoo. Sa ingon, mas magiyahan ta, no? There will be a conversation between God and the humble person, no? Muna pakita sa Ebanghelyo. Ang Pariseo nagtuo nga maayo na siya, no? Muna gitawag sila mga self-righteous. Maayo sila suma nila, no? According to them, not according to God, no? Kanang maayo unta ta according to God, no? Nga ato masukod diya sa atong pagkaabli sa kabubuton sa Dios, no? Usahay ko na atong mga pag-ampo, mangayo ta sa Ginoo, kung sakripisyo ta, pero kita yung magbuot o kung saan sa Ginoo, pagtubag ang atong pag-ampo, no? Ato siyang butan, no? Pagkaanugon sa plano sa Ginoo, kung ang atong kapabuton may atong ipamugos,
pastilag na pa sa nindot unta nga plano nato. Unya, di na hinunan to madawat kay di man ta mosugot og di ta tumanan sa atong gusto. Bata bitaw tagaan nimo og mga kwarta, tagaan nimo og G's, malipay kayo, tagag usa ka gatos di mo dawat kayo, amsa ka ilag unsay usa ka gatos, no? Pagkaanugon, no? Ano, mubo naman kitag panglantaw na nga nindot unta nga ma-broaden atong perspective, no? Nga ang kamatuoran mao nga ang Dios buot manuktok sa atong kasing-kasing unya di siya makadayon ug di ta mo dawat nga nanginahanglan ta niya. Nga diya sa atong pagdawat sa panginahanglan sa marang ami dawat ta nga wala tay mahimo kunwa siya unya muna higayon nga duna sa dako nga mahimo para nato, no? Ubuot gyud ta nga ang Dios mugiya kanato, no? Atong ablihon atong kasing-kasing. Say pabuto nato, no? Dili kita magbuot, no? Tingali do natin mga successful endeavors. Atong pasalamatan ang Ginoo ni ana, no? Kay kundi pa niya, wa kita mahimo, no? Tingali dunay mga idea gi kanato, no? Pero ang katinaw sa pangunahuna, ang kalagsik sa lawats, we all take these things for granted, no? Una nindot, no? Kung sa matag karunugon niya, atong pahinumduman atong kaugalingon, ang Dios magtabang kanila nga mapaubsanon. Amen. Ug karon atong bag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuog kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuog kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimong tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, may kanaon siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Kung karon atong pangadjion ang nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan. O Ginoong Diyos, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw nining walog sa kangitngit, midangup kami kanimo. Karon napaubos og nahugno sama nahisalaag na karnero nga nahulog sa bungaw, mabalakon naning kamot nga makahawid sa sangang gabok nagatuaw nga malingkawas. Tanan gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang makalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa baha, sa korupsyon,
Ingon nga si Propeta Jeremias nalubong dito sa lapok sa Atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, O Ginoo, sama nga giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit pinaagi sa among pakiguyon-uyon, nga ginagmay ug dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap sa kangitngitan, pinaagi sa pagsuburdo sa mga tig-ariglo ug tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug mga panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat ug mga donasyon gikan sa mga nangawat ug ang nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagkahilom ug paghinasyon. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy modumala sa among katilingban. Tanan. Kaluyi kami, O kami, O Diyos, Diyos, sumala sa imong malatayong gugma. Nalumos kami, O Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samad nga among gipahigagom sa among kaugalingon, iskandalusang budget sa insertion nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan, gimaong-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhon, dinastiya nga daw bag-ong nagari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naundo diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikanhong binayran. Tanan, Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kabalingon, ug magaampo o magpangita sa akong panagway, o matalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalingog kanila, o ipahiuli ko ang kayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo nga gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapaobsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an ug paglaom, kay gibugna mo kami, O Ginoo, nga dili sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami ug gisuluban ug bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Tanan, Umari ka, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabungtog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagka matinugdanon, pagka maunungon, pagka maluluyon, ug walay sukod sa pagka mahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod sa usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan,
ug kapamaunguron. Tanan, Ginoo kaluy kami, Kristo luwasa kami, Espiritu baguha kami, pinagis pangalayan Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig, among pinalanggan nasod, ngana sa imong mga kamot. Amen. Amen. Manlingkod. Mugna sa Dios, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginama sa kamot sa tao, halad sa ulipon, pinagi niya ang Ginoong pagatay good. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo dawanton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoong iskabisyo gikan sa imong mga kamot, alang sugday pagamay siyang ngalan, alang usab sa tong gabuslanan o sa tibugyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana ang kaninyo. Unasab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amon ang ibayaw nga Dios Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang agmatarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna og panahon nagatagad sa imong mga balaod. Ibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdahig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidahig og gitsangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos, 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 Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan.
Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini anang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuhat siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw, imo kaming giluwas, ikaw ang manunubo sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atumang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw,
ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahomogang himaya, hangtod sa kangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mong kalawat kinimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Ang akong Jesus, nagato ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Yugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo. Sa akong kalag, sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing, sa paaging espiritual. Hangkon ko ikaw samang ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong hiusa ang akong kaugalingon. Nganha kanimo, ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Noo hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ining sakramento. Ug himua nga kining among pagsaulog sa misa mabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.